Bisyo idol kani yung mga bisyo ibalibag mga jeta kay ano kala ta Ginoo dai Senyor Antonio nga tabangan mo sa inyong mga problema nga makasolve mo sa mga problema wala may problema magampo mo sa Ginoo kay aron di mo silutan kay diingon ang Ginoo nga ikaw kamo sangpit niya tabangan kaniya di ka makalisod-lisod kay nihangyo nangayo mo kaniya tabang kay kini si San Antonio mo na mo tabang sa atong mga problema. Senyor San Antonio, mahal nga San Antonio, tabangin mi sa mga problema nga wa mi mga nahimong kasalanan kay ikaw ang magluluwa sa amo sa mga adlaw nga among di kay kami sa mga kadautan ayaw kami pasagdi mahal nga San Antonio kay kamao ka mga je kay di ka kamao mga je kinahanglan kamao ka mga je kay tabangan pa ni San Antonio muni atong magbalantay bisag sa kadadlaw asa ta paingon di na kanon si nagakuan tagay-tagay og barkada kinahanglan ka mo pag sangpit sa Ginoo kay ug di ka kamo mo sangpit sa Ginoo silutan ka wa ka kabalong sa klaseng silot nga kay di ka kamo mo sangpit niya kaya lang mo sangpit pa Ginoo kaya ron tabangan po ka ako pinangga ko sa mahal nga San Antonio wa ko mga problema kugihan ko malatay kong advice niyo idol kay mo tawag po sa Ginoo pod aron tabangan po sa Ginoo pod atong mahal nga San Antonio mo na siya ang muluwas na to sa atong mga problema sige kay lisod nang di pagkamusangpit sa Ginoo sige lang pagkag tagay-tagay unsa mga bisyon mo balibag ng mga bisyo kay diha ka kahimog mga kasalanan kahunahuna ka pangawat kay daghang kag bisyo basta mga daghang kag bisyo makahunahuna ka pangawat mangawat pag di imong gamit mo nay sakit sa tao sige mao to makampos kay Ginoo hindi ka pasagdan sa adlaw nga atanan ay da una ko na mahal nga San Antonio